maghisgot gani tag kinabuhi, ma-imagine sad nato ang kamatayon. O kamoy papilion unsa may inyong pilion karong adlaw, kamatayon o kinabuhi? Wa gyud mo pili kamatayon. Maubtang nanimba ta aron mabuhi. Mao sa dinhi pangutana ni Moises diri sa unang pangbasa, unsa may inyong pilion, kinabuhi o kamatayon? Pili gyud po mga taos kinabuhi. Pero matud pa ni Moises sa unang pagbasa, kung gusto mo kinabuhi, ang una gid niyong buhaton, kuana gyud, tumana gid ninyo ang mga sugo sa Ginoo. Ayaw gyud mo buwag sa pagtuman siyang sugo, kay kun musupak na gani mo sa sugo sa Ginoo, mawad-an na mo sa kinabuhi. Matud pa niya, mumubo ang inyong kinabuhi, niya kamatayon ang inyong madawat. Munang matud pa sa atong tubag sa Salmo, bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Sabot ang atong paglaom na as Ginoo, o niya magsigir gitag sunod niya. Kung papilion mo unsa man, pagantos o kalipay? So good na. Papilion mo kakabos o kaadunahan? O niya, ang sugos Ginoo, ingon man siya, kalimti ang inyong kaugalingon, niya pasana ang inyong cross. O niya, ang atong pilion day kalipay man, di man day cross. Awa na, patay na tadiya. Muna, consistent kita. Ang sugo sa Ginoo, mogi una. Kung musunod ta sa sugo sa Ginoo, naay kinabuhi. Musupak kanita naay kamatayon. Muna ningon si Jesus, ug musunod mo nako, ang una gyung buhaton ninyo, kalimti inyong kaugalingon, pag dumili mo, deny yourself. Inya dayon, take up your cross. Kay antusonon man gining self-denial. Mao bitaw gahapon, Miyerkules sa Badlis, ang atong gihimo fasting and abstinence. Gitudluan lang nato atong kaugalingon nga mo fasting. Kinsa man ninyo'y naka-fasting o abstinence gahapon? Deus, kan ano mga 60 years old pataas, paras nako, optional naman ko na, optional o kana mga masakiton. Congratulations, practice of self-denial. Unya, dayon, take up your cross every day. Pasana ang imong cross matag adlaw. Kinsa ninyo'y mangita gyud pag-antos kada adlaw ta sa kamot. Kana mangita gyud cross ba, mangitag pag-antos. Oy, kada adlaw ang atong effort sa likway gyud sa cross, sa likway sa pag-antos, likay gyud sa pag-antos. Muna nga naata diha na sayop. Og pamati nako murag ang trend sa kalibutan karon, naa diha dapita ang sipyat ba. Munang kusog kayo ron ang kamatay. Abortion lang daan. Grabe ang abortion. 73 million ang abortion kada tuig sa tibuok kalibutan. Sa recorded lang na. Purting patay yun. Yang anong mag-abort man, hadlok man sa kasakit. Daghan na ni akong anak, di na makaya o pakatawhon pa ni mo samot kog kalisod, patyon. Yung anong namabdos masag ka, ay unsa may inungdang namabdos, nagpalami masag. Gustog lami, dili gustog antos. O niya karon kay inigpalami ni mo anang sexual na pleasure, posible man jud kang mamabdos. Pagkamabdos, patyon ang bunga sa ilang pagpalami-lami. Mag-antos ko ani kay uwaw kay nistanan, wa pa ko'y trabaho. Mag-antos ko ani kay estudyante pa ko, sakpan ko sa akong parents anim, patay gyud ko, i-abort ko ni. Nganong namabdos mo kang estudyante pa man ka, wa man kay bana, nagpalami gyapon.
So sa atong paglikay sa pagantos, nahimutang kriminal sa kinabuhi. Muna ingong Kristo, if you do not deny yourself, kamatayon gyud labas. Ngano man day ko dang estudyante uyab nya di lang gyud maghimo anang premarital sex. Ngano man day kamong mga magtiayon dili na mo gustog anak ug magtinan-away na lang day mo. Di na lang day mo magtinukhangay. Moingon na dili mahimo father. Storyahin. Why dili mahimo nato basta ang Ginoo mo'y mugiya nato. Matod pa ni Kristo, practice purity. Si Saint Joseph o si Mama Mary, gipractice na nila. Wa gyud mamanghuri si Jesus, kay ila man gipractice ang physical, spiritual, conjugal purity. Kay sugo mas Ginoo. Ana ba? Tahod gyud Ginoo. Una, sa atong katilingban karon ni amagitaning eleksyon, atong pangitaon kadto mga kandidato nga kamaong musalikway sa ilang kaugalingong interest, kanabang ilang mga personal interest. Lipay bitaw ko naminaw sa oral argument dito sa Supreme Court about aning PhilHealth katong 60 billion nga gikuha o gibutang sa atong sa sa National Treasury. Karon ang mando sa usa ka justice nga ibalik ang 60 billion ngadto sa PhilHealth o kung pwede himuong 200% ang budget sa PhilHealth imbis isiro. Kay matod pa niya, importante kaayo nga ang panginahanglan sa mga kabos o mga masakiton ma-address gyud ang health ba, ang health. Kana nagkinahanglan gyapon nag self-denial sa atong mga leaders. Labi na gitong ni transfer atong 60 billion padung adto sa National Treasury, gikuhaan og budget ang atong kaning mga masakiton. Ang intended para sa mga masakiton o pag-maintain sa good health sa atong mga katawhan, gikuha aron ibutang sa paghimog taytayan, himog karsada, maayo man sad na siya. Pero kung kuhaon nimo ang para sa health sa imong isig katao, para imong ipahimog karsada, basig dili maayo kayo. Mas priority siguro ang health. Linya imong tupad ingna himuan ti kag karsada pero wa na kay tambal. Okay ra nimo? Ha? Himuan na kog taytayan inyong balay pero wa na kay tambal, wa na kay pagkaon, wa na kay maintenance. Na magani kunoy daghang report karon nga ang na mild stroke madayunan gyud kamatay. Daghan kuno karon nga cases nga na mild stroke unya nadayunag kamatay. Ngano man tungod kay way tambal, way ikapalit og tambal. Nya kinahanglan man kay nang maintenance. Nya kay tungod sa kakabos, wa naman say libreng tambal para maintenance sa high blood kay shortage na lagi. Ang atong gobyerno wa nay supply nga tambal, di ila na lang laktaw-laktaw og inom. Mukalit dayon og atake, inig kalipong mapuspos dayon. Wa na impas. Ana. Lingi ako no imong tupad na sad na napakay maintenance. Napakay kapalit maintenance. Sahay mo ra nay kamatyan. Kanindot unta kung libre. Karon mahal na kaayo ang mga tambal, mahal kaayo ang mga pagkaon, mahal ang atong bayad sa kuryente, pero way klarong trabaho, way klaro na ang sweldo. Mao nay kahimtang karon nganuman kay naatay daghang mga leader sa atong nasod nga dili liwat ni Kristo. Kana bang mga leaders nga ang ilang kaugalingon mao'y giuna. Si Kristo isip leader matod pa diri niya sa ebanghelyo. Ang anak sa tao siya ba?
nga ni-claim nga da Misaya, manluluwas sa kalibutan. Unsa may iyang description, ang anak sa tao kinahanglan mag-antos pag-ayo, isalikway sa mga punuan sa mga Hudiyo, nya patyon siya. So kining tulo ka mag-antos, isalikway, nya patyon dinhis kalibutan, mao ni ang kinabuhi ni Kristo. Kita sad nga mosunod niya, kinahanglan kamao sa tang mosalikway sa atong kaugalingon, mag-antos pud ta ug magpakamatay para sa pagtuman sa sugo ni Kristo. Ug unsa may basic nga sugo ni Kristo, pakana ang gigutom. Sa tiusa, paimna ang giuhaw, bistihi ang mga hubo, tagaig pinuyanan or pasudlas inyong balay ang mga way balay, mga homeless, at timana ang mga masakiton, o duawa ang mga binilanggo. Mao ni ang basic. Kanindot unta kung ang ato mga leaders sa nasod o sa simbahan ingon ani. Sa ato sang simbahan, daghan sa kaing nag-atake nga kaming mga pari hangtod na gyud sa Santo Papa nagpahimos lang sa kahayahay sa kinabuhi. Naasay daghan kay diha social media nga naghimo anang maong mga kaning accusation o mga napagay sila mga ipang testimonya nga mga pari, mga obispo nagpahimos lang, nagpahayahay. Tinuod ba dili? Hoy, tubag nya inigtan-aw sa natos mga politicians, nagpahimos lang, nagpahayahay. Kaluoy kung ang mga leaders nato ingon ani. Mao bitaw nga kaming mga naa sa simbahan, reality naman gini, labi na dito sa laing nasod, sa mga dagko o dato nga nasod, sama ng Amerika, Australia, Spain ug uban pa, daghang mga simbahan nasira. Gani napay mga nindot o mga architectural design ang simbahan, nahimo ng mga coffee shop, ang uban pa gani nahimo ng ganing diskuhan o mga bar. Nga naman kay wa nay ni atiman nga pari, kay wa naman say pari enough number of priests, wa naman say manimba. Bunga na sa gitawag og kaning materialistic attitude sa mga leaders. Mamatay gid ang Ginoo basta magpahayahay ng mga leaders. Una sa Team Marcos o Team Duterte, kinsa ka nila ang nihaom-haom aning sugo ni Kristo. Kay mo'y atong butaran, mo na atong usas analyson. Samtang nagpadayon tagpamalandong kinsay atong butaran, gikan sa senador hangtod sa konsehal sa lungsod, mamili tag mga leaders nga kanang kamaobang musalikway sa ilang personal interest, nya kamaong muantos para sa kadaghanan, dili mo paantos, dili musalikway sa mga nagtinarong. Karon nanay daghang mga kaso, daghan karong panahon na ba, daghan kayong kaso. To ay daghang kasong gi-file sa Supreme Court, naas mga korte, naa diha sa Congress, kanang ilang mga committee hearing, murag pulos kaso, sige yung tinudluay, sayop ka, ana. Kada kaso ani naggasto ta og millions, if not billions of pesos, nya hugno na kay ta. Naaroy bagong giingong report, ang ato kunong utang niabot nag 16.31 trillion pesos as of January. Unsaon ana pagbayad. Unya napay umaabot nga utang kaning atong national budget, murag mo utang nig mga 1 trillion kapin. So ug pun-an pa nig 1 bisag 1.1 trillion lang, sumahimo na ning 17.31 trillion.
karong tuiga stilat unsaon nila ni pagbayad unya naa ang tanang kahasol kasamok. So we need leaders nga liwat ni Kristo kay lagi gitag-an na daan ni Kristo kung supakon ninyo ang akong mga sugo, kung magluwas mo sa inyong kaugalingon, kawad-an hinoon mo niini. Unsa may mahimo sa usa ka tawo, aduna bay makuha ang tao kung maiya ang tibok kalibutan, pasabot ang tanang kwarta naa na niya, ang tanang millions and trillions naa na niya, apan kawad-an siya sa kinabuhi. Mawa ang iyang kalipay, kalinaw o kabalaan sa kinabuhi. Ngilas na lang lingi sa imong tupad, ing na mas maayo yun ning slot atong paliton, ina. Na mas maayo yun ning slot. Oh, nga naman, sa imong 700, makatabang nakapagbayad sa atong kumbinto. Kaya ang SBF dag nato, 500 kada slot. Sa imong 700 pesos, makatabang naka sa katumanan sa ato karong Holy Week o sa atong kaning fiesta dinhi, diin manghatag na sa tag mga bugas, muhatag na sa tag mga tabang sa mga kapilya aron padayon ang pag-improve o makahatag sa tag-okasyon nga magkahiusa ta labi na gyud sa mga pamalandong gasto man taning ato mga recollections and masses ngadto sa mga kapilya during aning Lenten season. Di 100 pesos lang nimo na makatabang na pinaagi ning atong God's healing and deliverance powers. Unya pinaagi sa imong 100 pesos nga part sa 700 makatabang na tapagtukod og bag-ong simbahan dito sa Kolonya Tuburan sa parokyang Father Arnel. Haligi lay atong barugo na ang sunod ng haligi mabutangan ginagsagbayan beams mabutangan gina siya og sa may sunod ato anay hinahinay lang 700 pesos lang naa sila dihay gilalisan karon tag 700 million tag 800 million naapay tag 174 billion nga nangawa lang wa takay bawog hain 500 billion nangawa lang pero kita ang inyong 700 pesos na inyong i-donate dini, 14 nindota na. Nya gusto mong challenge, 11,200 ang challenge na to. 8,000 para sa SBF DAG, challenge na siya. Nya 1,200 para sa atong GHDP, katong para sa atong Holy Week. Nya 2,000 para atong haligi para ni Mama Mary. So nakay 11,200 hala antusi naghatag dinhi og mao ni siya ang makaayo sa atong kalibutan. Hinaut unta gikan karon hangtod karong Easter Sunday ma-practice nato ang self-denial og ang pagtuman sa mga sugo sa Ginoo. Nabta ko'y gi-assign nga kuan karon katong gahapon ingong ko sulay kuno ninyo gikan karon hangtod sa Easter Sunday dili gid ta mo reklamo. Anang di gid mo reklamo ba? Kamao mo na? Ayaw gyud reklamo bisag gamay nga reklamo. Sige lag dawat. Distingi ka no. Imong bana di na ka mo reklamo sa imong bana asawa, nya ang bana sa di na mo reklamo sa asawa. Ang mga ginikanan di na magpunay reklamos mga anak sa di na sad mo reklamos mga ginikanan, ang pari dili mo reklamos parishioners, ang parishioner di mo reklamos pari. Unsa kay may tabo sa atong Pilipinas? Unsa namang nangamatay naman tingali mo na may tingog? Unsa ka gubot o malinawon? Mauswagon o mo os-os, mo ot-ot, mauswagon. Na
Nindot kayo ang pagtuman sa pulong sa Ginoo. Kinabuhi gyud, pero ang pagsupak kamatayon ang atong madawat